Gihisgutan ang pagkapari ni Jesus nga pariha sa pagkapari ni Melchizedek. Si Melchizedek matud pas unang pagbasa nitungha rato siya nga dili gikan sa tawhanon nga gahom. Nya nawa ra sa to siya dili tungod kay gipahunong siya sa tawhanon nga otoridad. Muna nga gitawag to siya pari nga gikas Ginoo. Nya panahon na hitabo ni panahon ni Abraham. Pag-abot ni Kristo, way laing pari nga mahuna-hunaan na masumpay sa pagkapari ni Kristo, mao si Melchizedek. Ang pagkapari nga dili na gyud mawagtang, mura ba og indelible mark, dili mawagtang. Karon kining among pagkapari nga giordinahan dinis atong Catholic Church, gitawag sad mi og pari hangtod sa kahangturan. Okay ra ninyo magpari ko hangtod sa kahangturan? Ha? Di pwede og hudongon ko ni akong pagkapari sunod tuig. Pwede man may mo retire sa among active na pagkapari. Gani ako, na naman ko'y plano nga o pananglitan, buhion pa kos Ginoo o niya. Ang aning among assignment, 6 years man eh. O tagaan pa kog laing assignment nga 6 years, next pagyod o pananglitag buhi pa ko, dili na ko mudawat og assignment. Mo retire na ko isip active priest, pero hangtod pagkamatay pari ra gyud ko. Dihen ni komedyan ako, may bitaw pa der mo retire ka kay by that time mga 68 years old ka or 67, pwede pa ka magminyo. Naku, dili pwede pari magyapon ko, di lang ko mo active nga assign pa ko parokya. Ay gusto ko nga mo relax na kana bang magpuyo na lang ta nga ordinaryo. Pero ang pagkapari hangtod ginas kamatayon. Bisan pagani ka ng ubang mga pari nga naminyo kay kuan ba murag nasa sila'y nahuna-hunaan giordinahan na unya naminyo. Sa ato anang perspective sa simbahan, pari gyapon na siya. Dili na lang matagaan og official nga function sa atong simbahan. Pero in the real sense, pari gyapon na siya. Mao na siya. Pari hangtod sa kahangturan. Unsa may hinungdan na ang pari, importante man nga dili gyud siya mo hupas o dili siya mo expire ang pagkapari sama sa pagkapari ni Kristo. Ang pari manggod, ang iyang yung unang buhat, mao ang pagluwas sa kalag o pagluwas sa tao. Kana bang pinaagi sa iyang pagampo o pagsakripisyo, mahatagan o kaluwasan ang tao. Mo nang dinhi sa simbahan, niya ang mga sakramento nga makaluwas gikan sa bunyag hangtod gyud sa paghilog sa masakiton. Ang makabuhat ana ang pari ra nga giordinahan. Unya ron pananglitan og naa dihay luwasonon, niya natug ko, niya pukaon ko, maingon ko pabalika lang ugma. Dan hiluganan ba or bisan gusto mo kumpisal ana kay hapit na gid siya mamatay. Di atong pakumpisalon aron mamatay dayon nga luwas. So mo ang among pagkapari 24/7. Pero mo kinahanglan sa tamo pahuway. Pero dili na pasabot nga ni pahuway ang pari. Kung madapag arrange nga pwede ugma na lang na. Pwede ra. Sige, ugma. Pero di gyud mi angay ako isip pari, di gyud ko angay nga mobalibad. Pwede lang ko muhangyo. Pader na ihiluganan niya alas 12 nas gabi Unsa man naglisod na ginagmayo,
awa pa man pader naglungag pa ganito. Ugma na lang tingali ay lang sa karon. Ano ba? Di usag kausag gidali-dali pader adto agyod kay hapit na gyud kuno. Ana di ngadto nako. Sus ang naghuna-huna ra day nga hapit na ang asawa, tiguang na sad. Pag abot nako dito ang bana nga masakiton di man magpahilog. Gahigda na, diyan ang pari. Ana, mutakilid bitaw ni bukot sa habol, wan agyud mutagad nako. Gahuwat kog 30 minutos o kanus agyud mutakilid og balik di man gid siya. Sige ang sangbit na dugay. Sige pader kana ganing amo lang usa ning kumbinsihon. Kasurok is akong dugo. Gisekreto na kong tawag ingko, nganong gidali-dali man ko ninyo? Wa din na ninyo sabuta daan ang masakiton. Siya, wa pader kay wa man gina siya simba-simba amo na lang sagik. Da pader basin bagmadaba kung naanagyud ang pari. Ayaw sa kinanaa, no? Respeto sad ang pari. Ayaw sad og gamita ang pari para lang sa imong kaugalingong katagbawan. Ana, ikaw ang ba i-arrange gyud maayo. Mo na ang respeto sad ni Abraham ni Melchizedek. Super sad. Si Abraham nagiilang hari sa iyang tribo, mihalad ngadto sa pari, pasabot tagai sad ang pari og taas nga dungog. Sama nga si Kristo tagaan sad natog taas nga dungog. Mo ni kining atong misa, napte mingon ako, pader, ikaw ba magmisa ka? Bisag jutay king tao, taas mangyapong kag humili. Inako, ang misa manggod para nako, kuan ginasya, kanunay ginasiyang special. Kay ang akong ikaatubang diha, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo, ang akong girepresentahan, ang pari nga way katapusan, nga mao si Kristo. Munang maningkamot kita nga dinis atong misa bisan kadang tawag nila ordinary days ato yung himuan og special nga pag-alagad. Ana isipari sad labi na karon nga murag na kuan ko na sikat-sikat sa social media, daghan na yung mangandoy nga mumisa ko. Ya, nimisa ko kausa nako niya sa gining mga pagsulay ba. Formal gito nga misa kay gipadad-an gyud kog suwat sa ilang kuan parish priest nga ako'y mumisa aning adlaw anang orasa. Aparte sa nakong pangandam pag abot sa nako didto naa sa mga concelebrants daghan ang sakristan i-orient yun ko nako nindot ng ilan kay preparado kayo naagi specific nga basement nga ipasulob nya mo aksyon ang takogsod ay sa pader kuwangan pag 2 minutos nako nindot ani nila kana ganing kanjud ba fathers ana gyud ang sakristan nga mo mag-assist ba fathers kana ganing 2 minutos na lang ha nako nindot aning simbahana kay preparado jud kay ba pagbagting na kay nitatak na yung oras pagsud wa bitay ni kantang choir daghan kay mi dito kung celebrated mas why choir nga ni kanta lami agyong ipangasaba noon. Di ba part manas misa ang choir why choir nya pag-abot na kusluyo pag humanas misa nangutana kus katong ni assist nako to nganong wa may choir? Ingon din siya, ordinary day manggodron pader. Ordinary mass manggodron pader. Sa akong unahuna na kung ako pa'y parish priest dinhi, gisuspenso na nako ang tanang choir. O kinsa tong in charge sa choir, tak-tak ka automatic. Nangimbitar kog pare, nagkonselebrate ang mga pare, nya imong gitratar nga ordinary day kinsa kang choira ka tak-tak kun tikag automatic ug mahitabo na dinhi sa ato mangimbitar kog pare nya ang choir nga in charge mingon di lang kong kanta ordinary day man na. Labi nagmingon ordinary ra man nga misa ana
Na, hinagyog balik dire, taktakon tagyog ka. Wa ka maghuna-huna nga nangimbitar kog pari, dili ni taga-ato, nya naa pag ni apil nga mayroon bantag jutay, more than 10 ka mga concelebrants, nya human na paginang sakristan nga magsigig diktar nato og unsang orasa mosud, unsay basement isulob. O niya ara di ay ang choir di ay moingon ra ordinary mass man na, ordinary schedule naman na. Ingon din sakristan, sorry kay Padre, sorry kay Padre, sorry kayo. Nako dong, klaro halang yan na ninyo sunodong. Kaya mura wa ko kauyon por tinatong kunuhang pangandam niya ang resulta ra di ay wa ray mo kanta ana maurasad na ang gibati ni Kristo. Ingon siya por tinatong pangandam aning adlaw igpapahulay aron jud kunuhay atong i-honor ang adlaw igpapahulay. Ni ay taong masakiton, kuyos ug kamot, dugay na ni sad siya nga gustong mo apil sa atong activity sa adlaw ipapahulay, pero kuwangan ang iyang pagpractice kay masakiton siya. Dili na to ayuhon tungod lang kay adlaw ipapahulay. Hay may mas unahon nato ang paghimo sa selebrasyon nga kitay nakauyon o ang paghatag og kaayuhan sa nanginahanglan. Ang Ginoo mga igsoon, number 1 gid niya the needs of others. Second, the need of myself. Secondary raning atong self compared to others. Sige, lingya imong tupad. Lingya ba imong tupad? Ingna, sugot ka. Ingna ba? Sugot ka, alagaran ti ka. Ayun na ka no. Ayun na, sugot ka, ako kang alagaran. Nyagdigay siya mo sugot, ay pamugos. Nga mamugos man ka nga. Siya may important. Oh, buang ka di ko palagad ni mo. Ay pamugos. Parehasa anang asawa. Nya mo alagad ka sa imong bana. Pero ang imong bana masuko nga imong alagaran. Ayaw pamugos. Kaya basig ang iyang gustong mo alagad niya ang silingan. Di ba? Kay priority man nimo ang kalipay sa others. Ayaw gipamugos ang imong kaugalingon. Ana. Nya kamo di mo mamugos, kamo mga ginikanan, pananglitan ang inyong alagaran, ang inyong mga anak. Nya ang inyong mga anak gusto nga dili magpaalagad ninyo. Ayaw lang sad mo pamugos, magyaw-yaw man sad mo. Iandam lang ang imong kaugalingon. Ingna lang kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Ana no? Saan okay mo na? Nya iniingon ako nga nagpatambag, Pader, gusto biya jud ako magkahiusa mis akong pamilya. Sila may dili gusto nako, Pader. Unsa may akong buhaton, nagtinarong man unta ko, Pader, nganong ila man jud kong i-reject. Murag banam ting ito siya, nya nagkasinabot ya mga anak o ang iyang asawa nga dili na siya dawaton. O man siya musulti o unsa gid tinuod nga rason. Pero matod pa niya, gusto kita siya makikhiusa. Nya di naman kuno siya dawaton. Inako, dawata lang sila nga wa mo dawat nimo. Nindot no? Dawata sila nga wa mo dawat nimo. Og hangtod ka mamatay, pabiling buutan nga sakop sa inyong pamilya, bisan pa man dili na ka makaduol nila. Pero sila ibutang kanunay sa kasing-kasing. Nako, naamang ko na, Brad, ang relationship nga tinud-anay naanas kasing-kasing. Niya ang tanawon sa Ginoo ang kasing-kasing. Higugma lang sila. Nga wa mahigugma nimo. Moabot rang panahon, mudot ng imong gugma ngadto nila. Kaya nga naman, dad-o na ni Kristo ang imong gugma ngadto sa ilang kasing-kasing. Kay si Kristo magtanaw man sa atong panginahanglan, labi na jud maghilak na ka, nya wa kanila dawata, nya ikaw naghilak na ka, nya naalang gyapon nimo ang paghigugma nila. Ang Ginoo nga nagtan-aw ana, di siya makatugot nga magpabili na. Moabot yung panahon nga iya kang tagaan sa kalipay.
Diya sa tuybana nga wa natagdas asawa, buwagan, kay bawa masaghain ka puyo. Akong giingnan, adto dito sa balay, nyag dili ka tagdon, ayaw uli. Asawa mo na nimo, ay jog uli. Ni siya niya pader, ang akong kaon, ako ay kaon. Diha lang jog ka ba sa pultahan ba ka or sa gawa sa balay, ipakita gyud nga muunong kaniya. Abot siya alas 4. Wa jud kuno mo gawas. Sige panugon sa ilang tingitong anak, papulian na ng panuay, papulian ng yawang dako. Adi magi siya mouli. Niabot na jud kuno og alas 11 gabi. Mingaw na kayong palibot, wa gi siya mouli. Pagka alas 12 kuno, ning abli ang pultahan, ni gawas ang iyang asawa og ningon, unsa man magpakamatay ka diyang buanga ka, ano naman ka dis gawas? So dire. So din dito, namingaw din kinabuhi. Buang ning asawa. Sige ting tugli-ili og mugawas bagyo niya. Kinsa bagoy di maluoy ana nga tuwa galingkod. Sukad pa alas 4 sa kadlawon, alas 12 na sa gabi. Og mausad na ang Ginoo. Naaragid siya galingkod sa atong tupad. Naghuwat siya kanus-an nimo siya hangyoon og dawaton. Aron iya tang patagamtamon sa iyang kaayo. Diya sa kausa sa una nga ako rin na istorya ninyo no nga gikalitan lang kog biya sa akong uyab. Nya wan agid mo tagad ba nya nakig-uyab bating ituglain siya kig-uli sa iyang ex. Nya mao tong ako gahuwat jud ko nga iya kong sultihan nga buwag nami. Wa magi siya mosulti ningon dai ko sa akong kaugalingon. Kung dili ko niya personalon og sulti nga buwag nami, siya lang yapoy akong uyab, Lord. Pero gahilak ko, ingon ko nga magpabilin kong buutang uyab sa akong nayabag na uyab. Og tuon man, nagkauli ra gid mi, yaks. Nindot nindot paminahon. Ano ba? Pero agi jog hilak-hilak. Hilak ba? Hilaki lang. Ana, ang Ginoo kakita man ana, nya iya ra man ang ipadadon ditong imong mga panginahanglan. Muna ingos Kristo unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay, ang pagdaot ba o ang pagtabang? Ang pagtabang. Nya kay pagtabang man kita sad nga nahibaw nga atong gisimba mao ang hari, ang pari nga dili moundang og tabang. Mo relax lang ta. Relax lang. Tabangan ratas Ginoo. Og ihatag niya ang the best para nato.